Hello guys, mayang buntag. Mga unta guys, pamahaw. Mga niya ang sultan guys. Sinugbang talong. Gibutangan o gamay ng asin guys. Nasakto na sultan. Para trabaho. Ginagmayon guys kayo para dugay maluta. Dugay kayo kunit sa kuha sa kanan guys kayo kan sa sudan kay ang usa ka kamot na sa cellphone may nahawid para maka-video lang ba. Ano ni guys akong paborito dukot sa mais. Ngaon ta guys. Kabuk talong guys nga nakasing kamay napridukot busog na guys. Salamat guys sa inyong pagtanaw at pagsuporta. Tiwas sa guys. Bye bye guys. God bless.